kasiguruhan nga kalibutan. Aniya ang tulumanon mga huni sa kagabihon, live sa Aniya ang tulumanon mga huni sa kagabihon, live sa Voice of Hope Biliran Facebook page o YouTube channel og 92.7 Yuke FM o Yuke FM Radio Leyte Facebook page. Mga huni sa kagabihon. Ang oras sa UKFM, alas 8:01 ang takna sa kagabhion. Dalay ko ng ginuuning gabion na makapaglaom. Sa lain sa mga kahigayunan nga iyang gihatag kanato nini ato ang Sunday edition, mga huni sa kagabhion. Nining gabion na, ato nga welcome ato pinalangga nga mga kapaglaom, ilabi ng ato karon nga mga singers nga naa na nakasulod na sa ato nga StreamYard, si Sister Jen Sarti ug si Sister Lily Chavez. Apa sa dili pa makapaglaom nato ni siya pagasugdan akong gihanyo ang tanan sa pagduko sa iyang mga ulo alang sa usa ka pinasahi nga pagampo. Dalay ko na mga Diyos, nintaknaa kami nagahangyo da kanimo. Sa makausap pa o Diyos, kami nagpasalamat nga imo kami gibantayan, gitipigan nimo ang kinabuhis tibok nga adlaw. O nigabiuna, aniansab kami sa among tulumanon, Sunday edition sa among mga hunis sa kagabhion. Kauban sa among mga viewers, sa mga listeners, kauban sa among mga nagapamati usab diha sa mga tagatag sa mga transistor radio. Lord, kini nga tanan nga among pagahimuon karon nga mga awit, kini alang sa pagdaig diha kanimo. Tabangi kami nga kini nga tanan Dios makahimo kami sa pag-perform nga nagakaigo usab nga madasig usab ang amo nga mga listeners ug mga viewers nga ikaw usab ilang mahimaya. Salamat sa pagtabag sa among pagampo sa ngalan ni Jesus nga personal nga manuluwas. Amen. Okay, so atong pasok mga kapaglaom atong mga partners, Sister Lily Chavez, maayong gabi Sister Lily. Okay, so mga kapaglaom atong sugdan ato dayon karon nga mga awit mga kapaglaom. O nilintak na atong shout out atong mga pinalangga nga mga listeners sa mga viewers nga kanunay nagaatang ni atong tulumanon kada Domingo sa gabi. So milabayng Domingo ubay-ubay ang ato nga mga mag-alawit mga kapaglaom. Apan karon nga gabi na murag wala pa naka sulod siguro no si ato lang pabuton ang ato mga uban nga mag-alawit karon nga gabi. Sister Jane Sarti diri na to ganiha mga kapaglaom. So at kabalo nga nung nawala lang siya kadali no siguro dunay gamay problema sa iyang internet connection. Unang atong pabuton makapaglaom ang atong uban mga singers karon nga gabi. Okay, padayon sa mga greetings karon nga gabi alang sa atong pinalangga nga mga kaigsunan. Okay, so mtang nagpaabot sa atong background na wala naman ni si mga kapaglaom. Ato sa nga shout out ang atong mga listeners ato ang radio no sa atong Yuke FM diha sa Matalom, Batu, Hindang, Hilongos, Inupakan ug uban pa nga mga lungsod nga maabot tong Sibya ug mga barangay. Ning gabiuna salamat kayo sa inyong kayunayon nga pagsubaybay ini atong tulumanon no mga huni sa kagabion Sunday edition. Okay, so wait makapalaw, murag nawala ang ato nga signal diri. Okay, so wait lang kay murag nawala ang atong internet. Okay, I hope nga mo okay na ron. Okay na. Gawas na, balik na. Okay, shout out mga kapaglaom diha sa lungsod sa Matalom, mga itong pinalangga nga mga kaigsuunan karon nga naadiha no, nag-atang taon mga kapaglaom, dining atong tulumanon. Labi na diha sa pulianan ni Brother Ray Maputol, no, mayong gabi sa mo David Ray, kauban kang Sister Nida na minaw karon nga gabi mga kapaglaom. Okay, so atong mga greetings karon nga gabi ato ning ipasipot mga kapaglaom. O sa dili pa nato ni siya ipasipot o ipadayon ato sang itimbaya si Sister Lily na siya usab karon nga pwesto. Sister Jane, Sister Jane Sarti. Maayong gabi nimo Sister Jane. Okay, Sister Lily, Chavez diha sa Abuyog, maayong gabi nimo Sister Lily. Okay, diha pa si Sister Jane atong unahon makapaglaom.
Okay, so good. Nakapasok kaya po ito makapaglaom. So siguro doon ay mga ginagmay nga mga technical problem no, labi ng atong internet. So dili kay ta stable mga kapaglaom no sa atong mga internet connection. So I pray lang nato nga makasurvive ta hantud ba human kini ato nga oras sa mga huni sa gabi on Sunday edition. Sister Lily, pakicheck daw imong audio. Yes. Okay, mo naigamay nga problema gyud tay. Sila ikaw na i-fix na gamay ha. Okay, sige. Mga paglaom atong ipang-fix sa atong mga audio no kay ikabalo ka. Kada Domingo may kausaban gyud na sa atong mga audio. Sige, si Sir Lily again. Atong paminawan si Sir Lily. Hello, Pastor. Kurang minor ang echo jud tay daw, echo. Okay. Iko, Yes. Kini. Okay, so say again. Yes. Nawala na si Sister Jane. Maglisod si Sister Jane ng sulod. Okay, niya na si Brother Johnny kapangpangan mga kapaglaom. Ato na nga ikauban karon. Brother Johnny, magandang gabi po sa inyo dyan. Magandang gabi din. Okay, good. Loud. Lahat ng mga nanonood. Clear na clear as crystal yung boses mo ngayong gabi, Brother Johnny. Magandang boses mo ngayon. Okay, okay. Maayong pagkatimpa. Maayo. Maganda yung pagkatimpa siguro sa mo dyan. Okay, Sister Lily again. Sister Lily. hello, Pastor. Okay na, okay na, okay. So, kay mga na para ba ko ka si Imo, may utang para ba ko si Imo lagi, suroy lagi utang ko diha pa. Okay, sige. Sige mga kapaglaom, atong ihatag ang panahon kay Sister Lily Chavez sa first nga round sa atong mga huni sa kagabion karon nga Domingo sa gabi. Ikaw mo ay mo first nga mo awi sa first round, Sister Lily, and then sunod na si Sister Jane kung makapasok kung walay problema sa internet, and then Brother Johnny. So we have doon natin tulo ka mga singers karon nga ato ikauban mga kapaglaom og live ta karon sa Voice of Hope Biliran o galanog-lanog atong tingog karon sa ato nga Yuke FM diri sa dapit sa Matalom, Bato, Hindang, Hilongos, Inupakan og maabot mga kapaglaom sa mga parts sa Maasin City og Baybay City, Sugod, Southern Leyte og paingon sa Mahaplag og naghanam-inaw sa ato karon labi na ang mga naga-shopping diri sa bag-o nato nga Gaisano Metro sa Hilongos. Pati naghanas tao, Sister Lily, taas kay linya, mamalit ka, di ka kagawas dali-dali tagdo ka oras. Muna gani kang Hilongos. Sulod jud ka diri sa atong bag-ong Gaisano Metro. Okay, so pwede enjoy kayo mga tao dito ron. Gitampuog. Gikan pa tong Biyernes. Okay mga palaom, atong pasalamatan usab si Sister Jerry Estelia Zera. Okay, magandang mayong gabi tanang mga nagpaminaw. Greetings from Baguntaas, Valencia City. Ay, si Ma'am Estrella man, Ma'am Estila man din Estrella, Ma'am Estila. Sorry, amen. Ma'am Estila. Okay, sige, atong yung sunod una si Sister Lily Chavez. And then sunod si Sister Jane Sarti and then Brother Johnny. Okay, stand by mga kapaglaom sa primero nga round sa atong awit. Pangunahan ni Sister Lily Chavez. Okay, go. Pasok. Nainom ng haba, ngay kakauban niya, iluwas, hindi panalitan ka. Apan may pagsulay sa
ingat ay mahal kanya. Paninguhaan gayon ang pagsunod sa Panginoon. Luyo sa pagsulay, lunlon nga Nangungong ka ba? Nagipakamatsyempo ni Jesus sa Kalbaryo sa krus. Tungod sa mga kasalanan na imong naangkon, inumdumi ang pag-antos niya. Ayaw gayon kaluya sa pagkabuhay kay si Kristo nagsaklay kanimo. Paninguhaan lang gayon ang pagsunod sa Panginoon. Luyo sa pagsulay, tunlon nga kalipay. Paninguhaan lang gayon ang pagsunod sa Panginoon. Luyo sa pagsulay, tunlon nga kalipay. Luyo sa pagsulay, tunlon nga kalipay. Luyo sa pagsulay, tunlon nga Okay, wow, kanindot sa mao nga awit mga kapaglaom giparisan pa jog nindot nga guitar no. Kanindot kini Sister Lily mga kapaglaom sa una pa gid siya maay gid siya mukiti o basta guitar na isgutan. Sister Lily, maayo nindot kayo no. So nindot nga pagkabalansi sa imong guitar sa imong tingog mga kapaglaom. Pagka nindot sa awit no, ingon nahinumdum ka luyo sa pagsulay ang lunlon nga kalipay. So ang kinabuhi sa tao mga kapaglaom dili lang gid na siya puro lang kalipay ha. Doon ay gawin panahon ng mga kapaglaom nga doon ay mga pagsulay apan dili magpabilin ang mga pagsulay kay kana siya pagapulihan na siya og kalipay. Ayaw una mga kapaglaom nga ang pagsulay magdugay na siya dili na magdugay. Paliro na sa bagyo mga kapaglaom walay bagyo nga mo sustainer og siniman na o binuwan wala. Ang bagyo igsoon labing dalian na igsoon usa ka oras labing dugay usa oras duha ka oras. So humani ana mga kapaglaom inyo makita ang bidlisius sa nindot kayong kahayag sa adlaw. Pagkanindot. Thank you kay Sister Lily. Luyo sa pagsulay. Lunlun nga kalipay. Okay, so magkapaglaw, atong isunod si Sister Jane Sarti. Sister Jane? Hello? Okay, so siguro may mga ginagmay problema makapaglaw. No? Parang naman Sister Jane, nakapasok naman siya pero wala siya magkaputol-putol makapaglaw. Okay, so atong yari kan Sister kan Brother Johnny Kapangpangan. Brother Johnny, again, magandang gabi po sa inyo dyan. Okay, magandang gabi din. So, saan po yung saan pong location mo ngayon, Brother Johnny? Sa Batangas? Lemery, Batangas. Yes, Lemery, Batangas. So, Lemery, Batangas. kumusta pong weather natin dyan ngayon? Bugnaw. Bugnaw, yes. So, gusto po akong makabisita ng Lemery, Batangas, Brother Johnny, kung gusto mong puntahan kita dyan. Ay, why problema? Problema ka. Ikaw din, kapag may time ka, ikaw din magpunta dito sa amin. Lalo na dito sa UK. Yeah. Welcome ka ba dyan dito sa UKM? Mo ba? Okay, so sige mga kapaglaom, may bigay po natin yung time ka Brother Johnny sa first round sa ikaduhang mag-aawit karong gabi na. Okay, magsaksak sinagol din mga kapaglaom, no? Like a woman at the well, I was thinking for things that do not satisfy. And then I heard my Savior speaking.
You're from my well that never shall run dry. Till my cup I lift it up alone. Heaven quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed it till I want no more. Till my cup fill up and make me whole. There are mountains in this world, oh I crave it. Their place your earthly things uphold. That land can match the wondrous precious that I find in Jesus Christ my Lord. Till my cup Lord, I lift it up, Lord. Heaven praise is the rising of my soul. Bread of heaven, feed me till I want more. Till my cup fill it up and make me whole. So my brother, if the things this world give you, leave hunger that won't pass away. My blessed Lord will come and save you. If you need receive and kindly rain, fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Every praise is thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. Okay, thank you kang Brother Johnny Kapangpangan mga praom diya sa Limiri, Batangas. So may sagol po tayong maliit na kunting Tagalog mga kapatid no para yung maintindihan po tayo na doon sa mga kapatiran po natin sa Luzon. Okay, sa mga Cebuano na to diri mga kaigsunan, maayong gabi kaninyong tanan. Ug mga waray-waray mao pay kagabi iyo mga kapaglaom. Okay, hadiri pa naton ihahatag kang Ma'am Glory Almais mga kaigsunan. Doon ay nag-request dire nga pwede ba kuno nga mukanta kuno ang nag-host dire. So ato tagaag panahon makapaglaom, try nato kantag makaya ni nato no. Kay mas nindot kuno nga ato gini siyang sampulan parang ang uban mga paglaom moingon nga adili din na ilaha di ay panindot ay kundi padayigay sa Ginoo. Okay? So ang ato nga team song sa kada gabi mga paglaom, kada buntag mga paglaom ang magkita ta sa langit. So ako ni ikantahon karon ha. Kaya alam mo paminaw igsuon sa tingog kundi ang mensahe sa awit mo inyo nga kuhaan og dako kayong mensahe. Okay, standby alang sa atong awit karon magkita ta sa langit. Magatindog ang tanan, magpaabot sa bando, simbahon tang atong manluluwas, ihatagan sa grasya, diha sa pagtuo, luwason kita ni Jesus. Magkita ta sa langit, magkuptanay kita, dagbu ako sa kilid niya.
Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan, mga igsoon ko muadto ta. Pas anon tang tanan, panguluan ni Jesus, batukan tang salamo daog kita. Langit ang tumong pagluwas sa katawhan, tanan magampo nga malangit. Magkita ta sa langit, magkuptanay kita, tagbo ako sa kilid niya, sa kilid niya. Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan, mga igsuon ko muadto ta. Magkita ta sa langit, magkuptanay kita, nagbuwa ko sa kilid niya. Magkita ta sa langit, mag-awit ang tanan, mga igsuon ko muadto ta. Mga igsuon ko muadto ta. Amen, mga kapaglaom. Salamat kayo nga. So ako nang gibayran igsoon, ako nga inyoha nga requesta, ako nang gituman. Okay, so dili ta mga kapaglaom. Padayon ta sa itong mga awit, no? Ang awit na magkita ta sa langit. Okay, so atong isunod si Ma'am Glory Almais. Ma'am Glory, maayong gabi, Ma'am Glory. Hello, Pastor. Mayong gabi diha, tanan. Okay, mayong gabi sa tanan. Uni sa kagabion, Sunday edition. Pagkanindot ka paglaong, untag, udto, hapon, ang pagdayeg sa Ginoo pinaagis mga awit. Mga paglaom, ang Ginoo ay naglantaw na ron, naminaw sa itong mga pagdaig diya kaniya, no? So, dinintak na ang mga kapaglaom. I hope nga itong mga kaigsunan nga naminaw sa inyong mga radio diya, no? Napadalanginan ta sa mga awit nga nagaingon, magkita ta dito mga kapaglaom, ug muna atong buhing handom ug paglaom nga kitantanan, makadangat unya dito sa langit nun nga puloy-anan, no? So, ingon si Merly Maculyubal. Nice song, Pastor. Pagkanindot ang kapaglaom. Murag naay nag-appreciate ka may Ma'am Gloria. Muna nang ginahampot mo ka. Okay. So, ingon si Magling Tumakas. Nice song, Pastor. Good evening. Yung pagkanindot ang mga paglaom natin na ingon nice ba? Okay, sige. Atog hatag. Diapag yun si Andy Ray Galicia Humawan. Mayong gabi kaninyong tanan watching from Winnipeg, Canada. Winnipeg, Canada. Mansur ko na yun. Winnipeg, Canada. Okay, so, Ma'am Glory. Imong panahon, Ma'am Glory. Bonifacio Binaldo, mayong gabi, Pastor. Birada yun. Magkita tas langit. Kuya Buning. Oy, Kuya Buning, sulod na niya. Ay, dihag, sige. Comment ka. Okay, sige, Ma'am Glory. Imong panahon. Ma'am Glory Almais. Ako Davao. Okay. So, akong kantahan, Pastor, there's a great day coming. Yes, okay, good. Belated happy birthday. Hindi ko tag-birthday yan eh. There's a great day coming, a great day coming. There's a great day coming by and by, when the saints and the sinners shall be parted right and left. Are you ready for that day to come? Are you ready? Are you ready? Are you ready for the judgment day? Are you ready? Are you ready for the judgment day? There's a bright day coming, a bright day coming. There's a bright day coming by and by. But its brightness shall only come to them that love the Lord.
Are you ready for that day to come? Are you ready? Are you ready? Are you ready for the judgment day? Are you ready? Are you ready for the judgment day? Are you ready? Are you ready? Are you ready for the judgment day? Are you ready? Are you ready for the judgment day? For the judgment day. Okay, tapos na. Okay, thank you kay Salamat, Kapag Pastor. Glory. No, are you ready for the judgment day? Magkagsunan sa kanang Yes. Bisaya na to karon nga. Andam ba ta makapaglaom so sa kaadlaw niya nga ihatag na sa Ginoo ang hukom kanatong tanan. So walay ikyas makapaglaom sa usa ka gitawag nga judgment day adlaw sa paghukom, no? Matarong ka man og makasala dunay gyud judgment nimo, no? So pero ang diferensya di agsoon kung ang judgment nimo ngadto sa linaw nga kalayo o ngadto ba sa langit nun nga puloy-anan. Muna ato ang pangandaman kanunay sa kinabuhi ng magpalaom nga ang ato untang madawat no nga ang kinabuhi nga walay katapusan. Kung kita magatugyan sa Ginoo sa kinabuhi adlaw-adlaw before ang kamatayon moabot kanato mga kapaglaom. So ang ato numero 1 lang yun nga bantayan ng paglaom no. Kining kamatayon. No, mo lagi numero 1 natong bantayan kay moabot ang kamatayon nga wala gid nato masayri kanus amo abot. Ingon pa sama sa usa ka kawatan nga way nakabalo og kanus amo abot na mga kapaglaom. Anytime pwede mabot sa kinabuhi. Pero kung ikaw mga kapaglaom, ready ka nunay, wala gi kawalakan. Basta ready lang diha sa kamot sa Ginoo. Okay, mga kapaglaom. Wala naman tay si Sister Jane Sarti, mura magwala naka so adala, Sister Jane Sarti nakabalik mga kapaglaom. Doon lagi gamay problema ini ang internet connection mga kapaglaom siguro. Sister Jane Sarti, maayong okay niya niya. Mayroon po tayong isang kaibigan. Ay, yun to, ang kaibigan po to ni Pastor Rodney Remo. Magandang gabi po sa iyo, Brother Joseph Moses. Paki-unmute ang audio, Brother Joseph. Ngayong gabi, Pastor Noel. Ngayong gabi is, nakita na dyan ka ba, Joseph? Ingon si Pastor Rodney Remo, na ako'y friend nga si Brother Joseph. Kung ay sa mamit ko na ako na sa itong StreamYard drone. Okay, so, location mo, Brother Joseph? Taiwan? Are ko subong sa Taiwan, Pastor. Yes. Trabaho. Okay, so kumusta nga itong weather diha ron? Okay ra ang atong panahon? Subong nga gabi, Pastor. Ulanon diri nga panahon. Subong nga Ay, gabi. ulanon. So Taiwan. taga diin kagali Brother Joseph para mailunggo tong tunado mo. Taga Iloilo, Pastor. Ay, so Iloilo. So ako nakakadto ko to sa Iloilo sa Limere, sa Estancia, sa damo to nakadto sa Iloilo. Okay, mawaya day may natin sa kaigala makapaglaong gikan sa Iloilo si Brother Joseph. So atong hatag kaniyang panahon magkagsunan before si Sister Jane. Kaya murag daw gamay problema Sister Jane. I-try ta balik ka Sister Jane kung makasulod na siya makapaglaong. Sister Jane Sarti, good evening. Wow, doon nagigagmay program, doon naging problema sa internet makapaglaom no. Did you kay ka diretso no? Say mo off gid siya. Okay, balik ta makapaglaom Sister Jane. Paki-unmute Sister Jane, paki-unmute daw ang imong audio. Hello? Okay, Jane Sarti. Good evening, paki-unmute sa audio. Okay, wala makapaglaom, mura uging ko angin siya. Tuyok pagin siya balik ko. Okay, so karita kang Brother Joseph mga paglaom. Ato lang pabuto Sister Jane nga mag-stable ang iyang internet mga paglaom kay mo drop gid siya no. Okay, Brother Joseph, ang imong awiton Brother Joseph, unsay awiton nimo ron? I know I have believed, Pastor. I know I have. Yes. Okay, sige, go. Okay, atong ihatag ang Brother Joseph ang usa ka awit mga kapaglaom. This is the first round mga kapaglaom sa ato karon nga mga huni sa gabi on Sunday edition. Okay, Brother Joseph Moses.
I know not why God's wondrous grace to me He hath made known, nor why unworthy Christ in love redeemed me for His own. But I know whom I have believed, and am persuaded that He is able to keep that which I've committed unto Him against that day. I know not how this saving faith to me He did impart, nor how believing in His word brought peace within my heart. But I know whom I have believed, and am persuaded that He is able to keep that which I committed unto Him against that day. I know not how the Spirit moves, convincing men of sin, revealing Jesus through the Word, creating faith in Him. But I know whom I have believed, and am persuaded that He is able to keep that which I committed unto Him against that day. I know not what of good or ill may be received for me, or weary ways or golden days before His face I see. But I know whom I have believed, and am persuaded that He is able to keep that which I committed unto Him against that day. I know not when my Lord may come, at night or noonday fair, nor if I walk the vale with Him, or meet Him in the air. But I know whom I have believed, and am persuaded that He is able to keep that which I committed unto Him against that day. Okay, thank you kay kang Brother Joseph mga paglaom sa niyang mga ninot nga awit karong nga gabi. Brother Joseph, unsa may atong ikadugang atong nga awit nimo, mga mensahe o mga Bible text nga imong i-support ni ato? Sa Romans chapter 10 verse 17 start. Yes, Romans chapter 10 verse 17. Unsa may Yes, asa na kay So then, faith cometh by hearing, and hearing by the words of God. Ang aton pastor nga paglaom naghalin sa pagpamati, Yes. sa pulong sa Dios. Okay, so mga paglaom, nindot yung kini mamati no. Kaya ato diha nga pag tuon nagahalin diha sa atong pagpamati, kag atong pagpamati mga paglaom. Usa na kadako nga mapuslanon sa atong kinabuhi nga muna magalid sa aton nga kita makakapaduol ngadto sa Ginoo. Amen. Okay, so salamat kayo sa imong paghahatag sang ambahanon Brother Joseph karong gabi. So subong ato naman kita mga kapaglaom sa Naval sa atong Voice of Hope Biliran. Okay, si Brother Jem Nilboy na diha sa Biliran. Mayang gabi Brother Jem. Mayang gabi Pastor. Yes, good. Okay, kusog-kusogi ko no gamay imong audio Brother Jem. Bulyo gamay, tagay gamay, bulyo gamay. Okay? Kana Pastor. Okay, let's go. Okay na.
Okay, kusog na, kusog na. Okay, good. Sige, makapaglaom, di ta magdugay. Atong oras karon alas 8:34, taas-taas pa atong oras 8:34 pa. Sayo-sayo magkita sugod no. At least gandag ta. First round, this is the first round makapaglaom si Brother James Hellboy na. Okay, atong hatag kaniyang panahon. There is a Savior who gave his life for me. There is a Savior who walks with me each day in all my sorrows. He brightens up my way. There is a Savior who loves me so. When I am weak and tired, tempted on every side, His loving hand is there to guide me through. And when my hope is gone, when no one understands, there is a Savior who cares for me. There is a Savior who changes life anew. There is a Savior who brings blessings untold, His love and mercy take all my sins away. There is a Savior who sets me free. When I am weak and tired, tempted on every side, His loving hand is there to guide me through. And when my hope is gone, when no one understands, there is a Savior who cares for me. My loving Savior promised a place for me, that I may live with Him throughout eternity. I offer all I have to share
His wondrous love. Thank you, Lord Jesus, for saving me. Jesus, my Savior, He cares for me. Okay, thank you kayo ka Brother James Melboyna from Naval Biliran, Naval Church, Voice of Hope Biliran. Okay, so mga kapaglaom. Okay, so welcome usab karon kasi Sister Rain Rimo, the daughter of Pastor Rodney Rimo. So welcome Sister Rain. Okay, ninintak na mga kapaglaom atong isunod si Sister Jane Sister Jane Sarti. Okay, Sister Jane, again Sister Jane, try daw ko to Sister Jane. Ang imuha nga kuan Sister Jane, diha, audio. Sayang di ta ka sulod ro no. Sister Jane. Hello. Okay, so wala gid makapaglaom na problema si Sister Jane sa iyang audio mga kapaglaom. Okay, so atong isunod mga kapaglaom diri si okay niya si Brother Ruben ug Mila de la Piña from Carigara. Okay, so wala lang sila audio ug video, no? Nakapasok na sila pero wala lang sila audio ug video. Okay, so wala pa. Okay, di na magadugay makapaglaom ato sa pasahon ang usa ka greetings din, no? Before ta mobalik ang Sister Jane. Sister Jane, okay, wag maghulat mi si mohang kuan diha sa imong stable ng internet nimo diha. Perlita Amancio, good evening everyone watching from Tabangos D Church, Tabangos Leyte. God bless us all. Okay, mga paglaom gikan usab ka Nanay Lia Poblador. Unsaon pagsulod Pastor Dong wala man ko link. Okay. So okay brother. Okay, General Renz, wala ko link si Nanay Lia. Moapin si Nanay Lia. Okay, so di pa makapaglaom si Brother Fidelinab Dagasdas, mayong gabi Pastor Dong and Ma'am Jimalen, God bless. O ang atong higala usab ang amen. Praise God gikan sa Amnet Bible verse. Okay, so mga paglaom wala pa may nakapasok. So next. Okay, so Pastor Rodney Rimo. Sister Ren Rimo. Good evening. Hello, Sister Ren. Okay, Alam mo, okay, Pastor, go. Nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin, Panginoon, ako'y sumasamba pagkat sa piling mo'y walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo, ang damang landasin sa puso at aking damdamin. Dinggin ang papuri, ang bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Umasa kang ikaw ang iisipin, pangalan mo ang laging tatawagin.
Okay, thank you kayo Sister Rain sa beautiful nga song karong gabi una ingon pa ni a minute Bible verse. Praise God Sister Rain Rimo. Okay, thank you kayo sa nindot nga awit no. Abi na kog di kabalo mo Tagalog Sister Rain Pastor Rodney Rimo, kabalo ba ni mo Tagalog? Okay. So atong ihatag panahon kan Sister Stila. Sister Stila, maayong gabi niya. This is the first round mga paglaom sa Valencia, Bukidnon. O ko masayo pang imong location. Yes, Pastor Noe, mayong gabi o sa tanan nga mga nagpaminaw sa ato ang Yoke FM. Insakto ba ko? Yes, Yuke FM. Live ta karon sa parts Maasin City, Baybay City, Mahaplag, Sugod Southern Leyte, Matalom, Batu, Hindang, Hilongos, Inupakan. Okay, daghan-daghan Okay. mga listeners karong gabi na Sister Stila. Thank you, Pastor. Okay, usa ka Cebuan nga song ang ako ang awiton karon og usa ni siya ka original composition. Okay, good. Okay. Nindot ni. Oh. Ang akong kinabuhi ihalad ko kanimo o Dios, kanimo itugyan ko ang tanan ug ang akong kapakyasan sa akong kinabuhi. Walay lain kong saligan sa imong bukton nga gamhanan, ako imong pagagunitan. Ikaw ang dalan ug dalampanan, ako imong giyahan sa matarong ug tulid nga dalan, aron sa langit ako hikaplagan. Ikaw akong kinabuhi, may kasing-kasing kang putli, maluluyon ug dalayigon ka, amahan sa kahangturan. Ang Diyos akong kinabuhi, may katakos pagluwas nako, nagpaula siya sa iyang dugo sa makasasala sa manako. Ikaw ang dalan ug dalampanan, ako imong giyahan sa matarong ug tulid nga dalan, aron sa
Okay, thank you kaya kan Sister Stila diha sa Valencia Bukidnon makapaglaom no. Okay, siya atong dalang panan ug walay lain nato igsuon nga suginlan sa taglan sa nato ka mga suliran sa kinabuhi diha kang Ginoong Hesus no og ato gid siya makaplagan sa kanunay dili siya nato igsuon di ta maglisod papakita niya. Ana gid siya. Duol na siya nimo, duol na siya nako makapaglaom. Ang ato lang yun. Mao gyud ang pagsangpit niya. Anytime no naa siya igsuon mutubag siya kanimo kung ikaw mo sangpit kaniya. So say atong dalang panan. Thank you kayo Sister Stila sa nindot kayong mensahe sa awit karong gabi na. Okay, si Brother Ruben de la Piña diha sa Karigara. Mura og naglisod siya sulod makapaglaom no, wala siya audio, wala siya video. Okay, Brother Ruben de la Piña, Sister Milag, ikuan daw ko no pag ini mo sa StreamYard, ikuan lang siya da click lang na siya diha kanang instruction nga audio video. So mugawas na gani imong audio video, sigurado maka-appeal na ka sa atong kanta karong gabi na. Kay gimingaw lami sa imuhang hatingog Brother Ruben og Sister Milag de la Piña. Okay, pagkablaom. Natapos ang atong first round, no? So, thank you kayo ka Sister Lily Chavez. Thank you kay kang Brother Johnny, Ma'am Glory, kang Joseph, kang Jem, kang di apas na Lia Poblador ato ni paapaso sa first round. Pastorad ni Remo kan Ray, no? O gilabi na usab sa kay Ruben. Okay, di apas na Lia ato ni paapaso sa first round mga paglaom. At least nga siya mo close sa first round. Nanay Lia Poblador diha. Nanay Lia, maayong gabi Nanay Lia. Belated happy birthday Nay. Nay. Hello. Thank you, Pastor. Okay, ni ato mga Hello. paglaom ni ato. Okay ni atong Muse sa Yok FM mga paglaom wa gini paglubad. Kanunay ra gini siya batan-on sa Hina edad kay Pastor. hinay imong internet Nay. So sa 80 City anyos makapaglaom last Friday birthday ni Nanay. Hina kayo, Pastor, ang internet. Okay, so hinay imong internet. So ginay standby lang sa Nay ha, standby sa Nay. Standby lang sa Nay kay ato sang ibalik nga ato na pong sugdan ang second round siguro makasulod ka sa second round Nay. O saman okay ra kaniha makakaya ra Hina internet kayo, Nay. Pastor boy. Okay, sige Nay. Okay, sa standby lang sa kanay ha. Hina Ato lang sa kayo. sunod. Okay, sige Nay. Ato lang sang ikuan Nay ang ato second round na diri kan. Okay, madala na. Pastor. Okay, sige Nay. Okay, ato tagaas na Nay Lia Poblador sa last nga awit sa first round magkapaglaom. Nay, okay. Ang imong location Nay asa karon? Hello, Nanay Lia Poblador. Nay. Hina kayo. Oh, sige lang, padayon lang. Okay lang. Asa Ay. imong location. Niyaro sa balay. Yeah, usa makaawit pa ka. Ayan. Okay, hinay ang Hina internet kayo ang makapaglaom. internet. Okay, sige mga kapaglaom. Ato lang sa gidraps na Nanay Lia Poblador, no? Kay hinay ko na yung internet. Balik ta ka kapaglaom nga rito sa atong second round. Balik ta ka Sister Lily Chavez. And then sundan kini ni Brother Johnny Kapagpangan, Ma'am Glory Almaes, Brother Joseph, then kang Brother Jem. Unya, siguro Pastor ni Remo. Pastor, nakaawit na ko Pastor. So ikaw mo'y utangan Pastor ni Remo usa ka awit karong gabi na kay nakaawit na ko Pastor ni Remo. Okay, atong gihatag panahon kang Sister Lily Chavez. Sister Lily, sa abuyog. Ganahan kay ko Sister Lily sa imong gitar, Sister Lily. Kaniha, nindot kayong imong gitar kayo. Balance kayo sa imong tingog kaniya. Ang imo ha atong first round kaniya, balance kayo. Pastor ni Remo. Ay Pastor, pakita Pastor. Ay imong tago Pastor ni Remo. Intago balik. Pastor, i-upload imong video Pastor. Kay wala para ba kay utang usa ka awit karong gabi una. Okay, Sister Lily Chavez. Imo ang panahon Sister Lily. Anya si Pastor ni Remo. Second round na ni siya. Mo-appeal ni siya sa second round. Okay, Sister Lily. Okay, Pastor. Okay. Okay, go. Ang una sa kong kanta, Langit na Nagmulan. Okay. Okay. Langit na hinungkan sa akong pagbago. Bubuot, impyerno dulhan ko. Usa maning
ko. Kaigsunan ko, kasigon ko kamo, lakitang tanan, nahon na magpago. Sa hinulsulan ta, ang tanang kasalanan, ug likayan ta, ang tanang kahilayan. Dito sa langit, talipay man, ug walay luha, muaga sa mata ko. Lunlun bulawan ang kagalakan ko, igsoon ko. Dito sa langit, nalipay mangkon ko, ug walay luha, agas sa mata ko. Lunlun bulawan ang kagalakan ko, igsoon ko. Dito sa langit, talipay mangkon ko, ug walay luha, muagas sa mata ko. Lunlun bulawan ang kagalakan ko, igsoon ko. Igsoon ko. Igsoon ko. Okay, thank you kay Sister Lily Chavez fra Abuyog Leyte mga kapaglaom. So dito sa langit ang atong awit mga kapaglaom nagaiskot og dito sa langit lunlon kalipay wa nagyoy kalaay wa nay mga uban pa diha mga kapaglaom nga ato nga gikahadlukan samtang kita dinhi pa sa kalibutan. So dito mga kapaglaom dito sa langit pagkanindot sa awit ni Sister Lily. Okay, mga kapaglaom, dito magdugay. O, Nanay Lia, mura og hindrap na lang, no? Kaya hinay ko na yung internet. Ganito kang brother Johnny, kapangpangan, mga kapaglaom. Ayang awit naman na asya'y bata nga kauban. Siya, may awit to, Johnny. Pastor, Okay ba, Johnny? Okay ba, Johnny? yang akong pantahon ng akong apo. Okay, Duha so ni sila, apo duha. na rin. Sa Duha. ato pa Johnny, ang mga apo naliwat na sa lolo. Mura-mura. Mura. Okay, sige, Brother Johnny, sa Liberty Batangas, mga kapaglaw. Okay. Tita. Dalawa sila, aking apo. Tapos ang kanilang awitin ay Diyos lang. Okay, sige, go! Narito ako, Panginoon, nag-iisa at nalulumbay. Di batid ang aking gagawin, ako'y lito sa aking buhay. Ang bukas ay hindi ko alam, hindi na lamang gagawin ngayon. Ang kailangan ko'y kagapay,
madilim man ang gabi, ay darating din ang umaga. Huwag mag-alala, matiwala sa Kanya. Kung gano'n naman gumugulo sa isip mo, ang Diyos lang ang tanging sandigan mo. Kaibigan ko'y huwag malumbay, kahit ika'y nag-iisa. Ano man ang iyong nakaraan, huwag na ito isipin pa. Ang bukas ay hindi mo alam, ngunit di ka dapat mangamba. Di Kanya pababayaan, ialay ang lahat sa Kanya. Maging madilim man ang gabi, ay darating din ang umaga. Huwag mag-alala, matiwala sa Kanya. Kung ano naman gumugulo sa isip mo, ang Diyos lang ang tanging sandigan mo. Ang madilim man ang gabi, ay darating din ang umaga. Huwag mag-alala, magtiwala sa Kanya. Kung gano'n naman gumugulo sa isip mo, ang Diyos lang ang tanging, ang Diyos lang ang tanging, ang Diyos lang ang tanging sandigan mo. Okay, thank you kayo sa mga kay gamay nga feedback sa tuang audio diri. Okay, so I don't ay problema. Okay, so thank you kayo sa imong mga apo, Brother Johnny, nindot kayo makapaglaom, no? So sa Katagalog nga awit nga ilang gi awit karon ug ingon pa ni Ma'am Bing, no? Ingon siya mga paglaom diha sa US, mayong gabi is tanan kapaglaom. So Ma'am Bing, mayong gabi sa imo sa diha. Og do na pa di usa ka greetings. Amen. Gikan gapon sa Ma'am Bing. Okay, magpaglaom, di ta magdugay ato dayong sunod ang usa nato ka mag-alawit si Ma'am Glory Almais. Ma'am Glory, ato oras mga kapaglaom alas 9:06. So ato ni siyang end sa 9:30 mga kapaglaom kung kaya na to ron. Okay, si Ma'am Glory Almais. Okay, Pastor. Okay, go. The Lord praises unto you. No more trouble in the streets. All the bitter souls are silent. No more time to harvest wheat. Busy housewives, sister labors in the courtroom, no debate.
work on earth has been suspended as the King comes through the gates. Oh, the King is coming. The King is coming. I just heard the trumpet sounding, and now His face I see. Oh, the King is coming. The King is coming. Praise God. He's coming for me. Happy faces line the hallways of those whose lives have been redeemed. Broken homes that He has mended, those from prison He has fed. Little children and the aged, hand in hand, stand all aglow. Forward crippled, broken, ruined, clad in garments white and all aglow. For the King is, I can see the marching throng, the fury of God's trumpet spells the end of sin and wrong. Regal robes are now unfolding, heaven's grand stands all in place. Heaven's choir now assembled, start to sing amazing grace. Oh, the King is coming. The King is coming. I just heard the trumpet sounding, and now His face I see. Oh, the King is coming. The King is coming. Praise God. He's coming for me. Oh, the King is coming. The King is coming. I just heard the trumpet sounding. Praise God. He is coming for me. For me. Okay, thank you kayo kang Ma'am Glory Almais from Panabo, Davao. Ma'am Glory, salamat kayo. O dito magdugay mga maglaom, ato na isunod si Brother Joseph. Yeah, sa Taiwan, Brother Joseph. Maayo nga gabi sa imo da. so, na ang naghambal sa ako niya nga may ara ko no si amigo, si Brother Joseph, si Pastor Randy Remo. Ari na gid yan, nakita ko na gid si Brother Joseph Okay, si Brother Joseph. This is the second round. Yeah, second round ni Brother Joseph sa ato ngaron nga mga huni sa kagabihon Sunday edition. Okay, ang next ni ready daan si Brother Jem kauban si iyang pinalangga nga Mrs. Okay, Brother Joseph sa Taiwan. Go. You all saglit lang, Pastor.
Okay, go. Until then, Pastor, I will sing Until Then. Yes, until then, yeah. But until then, oh. Favorite ko yan. My heart can sing when I pause to remember a heartache here is but a stepping stone along a trail that's winding always upward. This troubled world is not my final home. But until then, my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold the city. Until the day God calls me home. The things of earth will dim and lose their value if we recall they're borrowed for a while. And things of earth that cause the heart to tremble, remember there will only bring a smile. But until then, my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold the city. Until the day God calls me home. But until then, my heart will go on singing. Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold the city. Until the day God calls us home. Until the day God calls us home. Okay, thank you kayo, Brother Joseph from Taiwan. Mga kapaglaong pagkanindot sa awit sa mensahe usab niini. But until then, my heart will go on singing. Pagkanindot mga kapaglaong, mabuhi po tani. Ti nindot kayo ang ambahanon ta subong kagabi, Brother Joseph. Ti sa ato mga kauturan nga ara nila sa Iloilo subong nga nagapamati sa ato karon nga programa pangahuni sa kagabhion Sunday edition. So kabalo kong yang na pag-on yang ato nga mga pagtuo sa Ginoo sang awit. Okay, so welcome na to si Ma'am Beng Molo. Ma'am Beng, good evening diha sa good morning diha sa US. Ma'am Beng. Good evening, Pastor. Yes. So lipat Ma'am Beng, ani aka kauban namo ron. Thank you for the invitation of Engineer Vince Pelesco. Okay. And actually, Pastor, I would say I apologized last week. I never heard you asking me to pray. That's why I really apologize for that. That it takes Okay, no so problem. long because I did not no hear problem. you. No problem. Okay. Mayroong kunting problema sa internet po natin so hindi masyado kuan.
So ma-delay yung internet natin, ma-delay. I reviewed Yes. I reviewed the whole thing, and then I saw, that's the time I saw, oh my goodness, Pastor Noe is asking me to pray, and I did. So I told Lily about No it. I problem. said, I never heard Pastor say, but anyway, Yeah, I would like to say good evening, everyone. And especially to those who sing this evening. So happy to hear you. Keep up singing, Brother Joseph. God will use you in the singing. Yeah. Just keep on singing. I know that you started singing, so that's a great one. Your singing is for the Lord, so praise Yes. God for that. And I would like to greet all my friends who are there. I saw the comment of Jerry, Stella, Yeah. Sarah, Lala, and I saw also Pastor Remo comments, and Glory Almaez. I heard her sing, and I'm so happy for just a short time that I'm able to be with you. Actually, I'm at work. And I would like to say thank you, Pastor Noe, for letting me in. And I want to say praise God for this Voice of Hope of Veliran. Keep on going. Never be discouraged for even just small people there, but God will open the way that many could hear about it and joining you in this program. And I would like to give a text for an inspiration to all of us this morning, found in Philippians. Hi, Lily Chavez. Good evening. This is my friend that never gave up. I'm always busy, but Yeah. she's always there for me. I could not even answer her sometimes. Thank you, Lily, for being there. And I would like to leave, as I said, a verse in Philippians 4:13. It says, I can do all things through Christ which strengtheneth me. So let us just keep trusting God, and let us keep our faith in Him until He comes. We'll be there. Okay, so thank you, Good Ma'am evening. Bingol. Good evening o good morning sa imo dyan. Good morning sa... Coming from Massachusetts, USA. Yes, okay. So, our next singers, Mr. and Mrs. Jem Helboyna. Wow. Jem? Yeah. That's good. I could hear Jen now singing. Hi, Jen. Hi, Mr. and Jim. Mrs. Hello, Ate B. Good evening. Ang dalawa Glad po, to see you both sila singing. dalawa, Hello, Ate B. magaling Thank to you. magaling to mag-awit po. Dalawa to. I heard it. Now I could really hear. Yes, okay. Sige, Brother Jem o sa kan Sister Jen. Dinhi sa akong kasing-kasing adunay landong sa kasubok, gihandom ko ang puloy ang matahom. Din dito wala na'y mga kasakit. Busa gunitan
Okay, thank you kayo Brother Jem o Brother Sister Jane sa nindot ng awit no. So doon na yung kalipay mga kapaglaom nga atong maangko niya dito sa atong handom ilang itong prayer. Kompleto nga kalipay no. Atong kalipay din mga kapaglaom usahay tag usa ka oras, 2 ka oras. Sister Beng dili kompleto no, dili mo lahutay. Pero dito sa langit ng puloy ng mga kapaglaom mga atong kalipay wa nay katapusan kauban sa atong manluluwas nga Ginoong Hesus. Okay. So mga kapaglaom doon ito surprise karon. Pastor Rodney Remo. Okay. Pastor Rodney Remo. Siya ang next nga moawit karon mga kapaglaom. Pastor. Magabi. Magabi sa atong mga kaigsunan diya. Siya nagapaminaw. Sister Bing, murag ba-challenge ka ni, murag ikaw nagisunod ani. Okay di. Mauna gid ron. Wala pa may request ni Pastor Rodney Remo. Doon nag-request siya nga, pwede ba kuno why have you chosen me kindly play the song Pastor. So abot kang Pastor Rodney Remo kung makakanta ini kanta. Sige lang. I don't know kasi kamalo ini kanta ha. Sige lang Pastor. Lagi mo lang na andam na Pastor mo imong awiton ron. Okay. Sige, Pastor. Para ma-inspired ko. Okay, para si Sister Beng. Ampo lang pod ko ninyo nga samtang mo kanta ko. Okay. So kay kini siya Ma'am Beng, siya man didig istorya karon kanta na pala siya. Okay, yeah. Okay, sige That's Pastor right. Rodney Remo from Taiwan, mga paglaong. Gipalandong ko ang kasakit sa pag-antus ni Jesus sa Kalbaryo sa krus. Aron maluwas ako ug may kinabuhi, busa siya karon daigon ko. Higala ko siya matagadlaw sa alawiton ko, dayigon siya bisan isalikway siya sa uban. Higala ko siya sa kahangturan. Wako'y ikatumbas sa gugma niya. Ang kinabuhi niya iyang gasa, itugyan ko karon ang kalag ko. Higala ko siya sa kahangturan. Sa iyang unyang pagbalik mo sugat ako, muha ako sa iyang tilan. Magpasalamat sa kaluy o grasya niya, ngalan niya ako nga daigon. Itugyan ko karon ang kalag ko. Higala ko siya sa kahangturan. Okay, Pastor Rodney Remo from Taiwan. Mga kapaglaom dili lang di ay siya sa sulti lang di ay maayong tingog no. Hasta po dahil pag-awit unya si Ma'am Bing na challenge si Ma'am Bing karon.
Murag ma-challenge gini si Ma'am Bing ron. So kinis Pastor Rodrigo, mga paglaom mo hatag gini siya challenge ka Ma'am Bing. Murag si Sister Bing nagyud mo sunod mo kanta ani. Okay, ang challenge Ma'am Bing. Wala man ko naka-practice. So wala na ka practice ang challenge imo. Murag sunod Domingo gyud. Sunod Domingo, Ma'am Bing, ha? Dili na ko mo join. Daot na ni ron. Hindi na mo join noon siya. Sige na. Sige, okay mga paglaom. Yes. Okay, so doon ay request ni ring sa kaawit ay no kasi makaawit ni ini nga why have you chosen me kuno. So sa may maka-awit ito. Sa itong oras makapaglaom, 9:30 naman di ay, no? So, last na lang ni sing awit ko nga why have you chosen me. Nya ato ni siyang i-close makapaglaom. Si Brother Jose Pastor ang moawit sa Ay, Why Have You. salamat. Kay dili kayo makakanta. Ano Joseph, awit pa ni Joseph sa why have you chosen me? Salamat nga dili na ko makakanta. Mamping, okay na Mamping? Alam, Mamping na okay, Mamping. Okay, gi-accept ni Mamping ang challenge ni Pastor Rodrigo. Okay, sige. So, si Mamping next Sunday, sa sunod Domingo Mamping, pwede siguro. Okay, so, Brother Joseph, ikay mo dawat sa challenge na rin sa kuan, why have you chosen me? Pwede, Pastor, para sa padasig sa Ginoo, Pastor. Okay, ang nag-request ni gikan is Manila, si Sister Milicia Bahura, na usan ni sa atong mga avid listeners sa atong Yug FM, nag-request siya, why have you chosen me? Okay, Sister Milicia Bahura, mamati ka sa awit nga imong request, why have you chosen me? Awiton ni Brother Joseph. Why have you chosen me out of millions, your child to be? You know all the wrong that I've done. Oh, how could you pardon me, forgive my iniquity? To save me, give Jesus your Son. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give, for you I will live and walk by your side all the way. I am amazed to know that a God so great would love me so. Is willing and wanting to bless. His grace is so wonderful, His mercy is so bountiful. I can't understand it, I confess. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give, for you I will and walk by your side all the way. Oh Lord,
us be what you want us to be. Your word we will strive to obey. Our life I now give for you. We will live and walk by your side all the way. And walk by your side all the way. Okay, thank you kayo kay Brother Joseph, no? Sa nindot kay awit, why have you chosen me, mga kapaglaom? Atong oras is 9:35 na, mga kapaglaom. Wala kita igong oras sa sunod Domingo. Dahil naghay na challenge diri, mga kapaglaom, si Brother Sister Joy Silvano ug si Bibi Chris Silvano. Siya mo tambong mo-appeal lagi ni next Sunday. Mambing, mandakay na mo-appeal next Sunday, ma-challenge na yung taini, kinagay na mo-appeal og awit na siya. Ikaw, Mambing, doon na pa kay sana doon na pa kay utang para next Sunday, ha? Okay. So, okay mga paglaom, mag-picture take kayo na mga paglaom, no? Before ta mo end, mahatag sa itong parting words ya. Sister Lily, pakita Sister Lily. Kaya nas pastoran ni Remo atong picturean. Okay, ma'am. Okay, go. Okay, so kulang pa. Okay, napayusa wala o di pa si Baljim. Di pa si Baljim. O napayusa. O si Engineer Benz, wala pa si Engineer Benz. Engineer Benz. Where are you? Dili pwede mag-picture taking wala si Engineer Benz. Kay siya ra ba yun nag-invite sa akin. Hindi ko na pwede Engineer Benz, hindi ka mo itong hadiya. Kawas diya, alala. Okay, sige mga kapaglaom, smile. Okay, ready, go. Okay, good. Okay. Okay, so napausa ha. Okay, go. Okay, so ato unahon diri kang Brother Jim, ang atong mga pasalamat pa Jim. Asa man si Jin? Wala man si Jin. Jim. Tara Jim, Where's sa Jin? ubos. Brother Jim, mga pasalamat nimo sa itong mga listeners o viewers na ito kang nabiuna. Short lang ang mga pasalamat nimo. Okay, Pastor, may gabi sa tanan nga mga listeners karon nga sa atong program. So ginaabi-abi kamo namo sa matag Sabado sa gabi o sa Domingos gabi. Ayaw ninyo pakyasa ning atong programa alang sa pagpadasig sa atong kagalingon, pagpamati og mga mensahe sa mga alawiton. Okay, so next, Ma'am Gloria Almaez. Hello, good evening everyone. Pastor Remo, good evening. May gabi, Moses, belated happy birthday. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Okay, so Ma'am Lily, Sir Johnny, Ma'am Bing, good evening. Okay, kasi pa iwan ako masabi, Sir. Thank you so much. Brother Johnny, kapangpangan. Si Johnny. Johnny. Okay, salamat sa tanan. Kay ngano, sige sa kanta diri no. Enjoy kay ko. Okay? Pastor Dong, thank you so much. Maganta na po ta sa sunod. Ato mga itsura ng bata na lang si kinatahay. Okay, sige. Mr. Lily Chavez, Apuyog Lady. Hello sa tanan nga namati ko. Pastor. Pastor. Remo. Engineer Pisco. King Molo. Ma'am Gloria Almaez. Yes. Salamat kayo. Wala akong stress. Wala akong anxiety sa pinagpapalala. Okay, sige. Okay. So, atake mo ka glass na wala nang iya patanaw. Okay. Si Brother Johnny Kapangpangan sa Limiri, Batangas. Ay, maayong gabi. At sa mga Tagalog na mga nakikinig ngayong gabi ay maraming salamat sa inyong pakinig. Nawa sumpahan ng ganitong gawin tuwing linggo, Hunis sa kagabihion. Mga kapatid, mga kaibigan. Daghang salamat sa lahat na naminaw ang gabihion. Amen. Okay, so atong sunod si Brother Joseph. Uli-on na si Ma'am Bing ninyo niya. Uli Brother Joseph. Pastor,
Mayong gabi sa tanan nga palamati sa Yok FM Hilongos and Voice of Hope Biliran and Internet Radio ni Pastor Nimo. Kinaimbita namon kamo tanan nga mag-suporta sa sining nga programa sa pagdasig sa buluhaton sa Ginoo sa mensahe sa kanta kag sa pulong sa Dios. Okay, so atong isunod si Ma'am Bing ang before pastoran ni Remo og before si Engineer Benz. Ma'am Bing, pastoran ni Remo niya. Last si Engineer Benz kasi man ni organizer ni. Ma'am Bing. Okay. Thank you kayo sa tanan. You make me happy and inspired through your song. Pastor Rodney Remo, Jim, and Jane. I'm so really happy. I'm so inspired hearing you both singing. Ma'am Gloria Arnaez, Lily Chavez, and the two grandchildren of Johnny Kapangpangan. And of course, Pastor Rodney Remo. I love that song too. I'm so happy. And also, special thanks to Engineer Vince Pelisco, who invited me to join for thinking about me. Thank you so much. And to the host, Pastor Noe Mahayat. I praise God for this program and praying you continue to do it and God bless you. Okay, Pastor Rodney Remo, ang atong tigtudlo sa ato ang awit mga paglaom. Tigtudlo ni siya. Pastor ni. Daghang salamat mga kaigsunan sa inyong imbitasyon kanako nga dinhi nakiguban dinhi sa atong programa Hunis sa Kagabion, kauban sa atong mga kanunay sang singer gikan sa atong internet home radio padung dinhi nga bisag asa ta anytime anywhere gamiton ta sa Ginoo. Brother Johnny, kauban si mong pamilya, Sister Lily, Ma'am Glory nga nagsaulog lang sa iyang adlaw na tawhan bago pa laman o malipayon siya, Brother Jim, o si Brother Joseph Moses, kauban ako sa iglesia, o sa Sister Bing, o si Engineer Benz, o kauban sab nato ang akong suod, Pastor Noe Mahayat. Thank you, Pastor. Actually, mga kapaglaom no, si Pastor Rodney Remo, mao gani siya ato yun nga nasundugan ni ato ang awit karon nga gabi, Pastor Rodney Remo. Okay, si Engineer Benz. Hold on, can I add some more? Yes, Ma'am Bing. Okay, I forgot. Special thanks to Joseph Moises de Mary. Keep up singing for the Lord. God will give you more talent in singing. Amen. Yes. Thank you, Ma'am Bim. Okay, And Pastor. also Rain also, thanks for her song tonight. Why is Rain not there? Rain should be in the picture. Like father, like daughter, Ma'am Bing. Like daughter, like father. Okay, Engineer Benz. Daghang salamat sa ato nga mga magalawit ining gabion, si Brother Johnny Kapangpangan, si Brother Joseph Moises, Sister Lily Chavez, Ma'am Gloria Almais, si Brother Jim o si Sister Jean Helbuena, si Rain Remo, ang anak ni Pastor Rodney Remo. Daghan kayo nga salamat no sa pag-share sa inyo nga talent ni gagabion. I hope nga karong Domingo magkita na usab ta ini nga to nga program Hunis sa Kagabion. So ato usab salamatan ang ato nga makunanayon nga pag-support sa ato nga mga kaubanan usab dinhi si Ma'am Bing Molo, Ma'am Bing, daghan kayo Ate Bing, daghan kayo nga salamat no sa imo nga walay puas nga pag-support sa ato nga program o ilabi na usab sa kay Pastor Rodney Remo, daghang salamat Pastor, o sa ato nga host sa Yok FM Hilongos, Pastor Noe Mahayat. Pastor, daghang kayo nga salamat sa imo nga walay puas nga padayon ini nga mo nga program o nang hinaot ko nga padayon gihapon ta sa pag support, padayon gihapon ta sa pagsubaybay niini nga mga programa nga makapadasig ni sa matag usa kanato. So sa ngalan sa Voice of Hope Biliran, so akong gipasalamatan ang tanan nga nagapadayon sa pagsubaybay niini nga mga program. Mayong gabi, mayong buntag, mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan.
Okay, so thank you kayo sa inyong mga kapaglaom no. Gikan diri kay Brother James, iyang Mrs. Brother Jane, Sister Jane ug sa Ma'am Glory, Sir Lily siya usab nga pinalagang bana nga gwapo diha nga nag-assist niya kabalo ko na iyang bana diha ga-assist na siya ron. Okay, Brother Johnny Kapangpangan, Ma'am Beng, Ate Beng, thank you kayo Brother Joseph ug Pastor Adiremo ug Sir Engineer Vince Pelisco. Mga kapaglaom, sa ato usab nga mga listeners atong UFM karon, start sa Matalom, Bato, Hindang, Hilongos, Inupakan, Masin City, Baybay City, Sugod, Southern Leyte, Maplag. O sa atong 51 ka mga barangays nga sakop sa Hilongos, Leyte o ang mga about siguro mga 20 mga barangays makapaglaom ang mga lungsod nga kasikbit sa lungsod sa Hilongos. Naminaw sila karon makapaglaom og atong mga kaiglesiyahan start Kunalom, paingon sa Esperanza, Hubasan, Hinabay, Kabulisan, Santo Niño no, paingon nga dawon sa Bungaw, paingon nga rin mga kapaglaom ato sa Himuaw, paingon nga rin sa Paliwadon nga atong church diya na atong district leader karon nag-base mga kapaglaom og sa Alegria Church ug sa atong mga kaigsunan diya sa Bubon Church ug naminaw usab ang atong mga taga Saragusa sa may Kanganay Church ug ato usab nga mga kaigsunan sa Agbanga ug sa Kahagnaan. So, salamat nalipay sila karong gabiuna sa mga awit nga inyong gi-share mga kapaglaom og kinintanan nagahatag og pagpanalangin sa atong tagahatag sa kapagtuo, pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Okay, so wala tayong oras makapaglaot ang hangyoon si kasi mo preron. Pastor natin mo. Kay mag-close, Pastor. Okay, mag-ampo ta. Okay, sige, Pastor. Langit no na mga Diyos, nagapasalamat kay mo sa imong grasya o kaluoy, sa imong bendisyon o ang pagpasalamat sa imong pangalan tungod sa imong kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Hinaot ang mga pagdaig na imong panalangin sa among mga tigpaminaw o ingon sab sa among kinabuhi. Kini tanan among gidatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa ngalan ng UFM mga paglaom, mayong higala sa paglaom Pastor Dong. Magayon ko na ito karong gabi. Mayong gabi o ang iyo magpanalangin o magkauban ko na ito sa atong pagpamahal. Dalaygon ang iyo. Inyong nabati ang tulumanon, mga huni sa kagabion. Hangtod sa sunod gayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Hi, little boy of Lily. Good evening.